Hi guys, welcome to my channel. It's me again, Inday Regine. So, for today's video guys, is sudloan tamo kung saan pag-drawing sa atong kilay. Because kilay is life ba yan, iba? Kani akong video is for beginners only. Sa dili pa kayo kabalo mo drawing sa ilang kilay, di pa kayo mo kabalo mo pantay sa ilang kilay sa pag-draw, sa pag-shade, shade na kataan ha. Dili dili ko. Sa mga itsura ni mo sis kung wala kay kilay. So, kilay is life ta karon. Hi guys, I'm back. Balik na ko. So, karon guys, sugdan na nato ang kung unsaon pag-draw sa atong kilay. Ano siya guys? Naatay eyebrow pencil. So, muna lang ni siya nabili no. Pobre kayo. So, dito guys. Then, natay lain na po ang diri. Mga lipstick na siya. Lipsticks. Ito yung sa kabuot niya. Then, kani mga lipstick. Ignorante kayo na. Abi na ko kani siya. Mao ni siya ilhanan niya. Nga mao ni ang color. Pero, sayop dahil ko na. Okay? Matangtang dahil ni siya. So, sobra ka ignorante guys. So, matangtang dahil siya. So, kuan din siya, blush on. Sobrang init no. Init kayong panahon. Sugdan na nato guys ang pag-draw sa kilay. So, hinanayin siya pag-start na. First, i-brush lang sa nato siya. Para ma-forma siya. Oh, ang inyong kilay. Pupod sa una guys, mga sis, dili pa pud kayo ko kuan kabalo no. Ang ako is pataka lang ko. Ani laging kuan kita, ang uban mga gwapa kay mga kilay. So pud si Inday. So mag-draw na ta ha. So dirita Ayos magsugod. mata. Diri sa ubos, padulong diri. Diba? Dito ito magsugod na. So, yung diri. Sa baba na sa tanga side diri. Pa-curve. Diba? Klaro mga sis. Klaro mga sis. Then, dari na punta sa taas. Diba? Then, dari sa ubos. Ay, Ano siya ka-easy? Pag makuha na ninyo ng inyong kilay, ano siya? Shade, 1, 2, 3. 3 lang siya. Or depende sa inyo ha. Kay ako, kuan lang, slight lang na ko siya na kung ano, dili kayo baga. Then, pwede rin siya. So, ano. Depende na sa inyo ha, kung unsa inyo hang ikuan din ha. Kung unsa ka baga or unsa ka nipis ang inyong i-apply diri. So, mara na siya. Then, brush. Diba mga sis? Klaro, dali ra kay siya dyan. Then, dito sa pikas. Then, sa baba, curve Japon.
Diba? Same ra pud sa pikas. Babaw na sa... Then, shade again. 1, 2, 3. Then 3, 2. Naga siya ka dayo sa yun. Then, brush again. Ano na siya sis. Kamu na mo pantay sa kuan diri nga part kani. Then brush and brush and brush. Ano ba siya diba? Sayon ra siya sa mga expert na bitaw. Pero maanad ra mo mga sis. Basta nasanay ra jud mo. Isag ako sa first na kung kuan-an eyebrow. Pwede ko kabalo. Sige kong draw. Tawad ako na pong irisod kahit di siya pantay. Pero akong kuan. Ano ra siya sis? Sayon siya no. Dali ra siya. Ikuan siya o ganang. Pero depende po sa inyong ginagamit. Kaya ako pencil man akong gigamit. Kani siya dugay na jud kani siya no. Tipid kay siya nga kuan. Eyebrow gamiton. Gani siya Mona Lisa Deluxe. Mona Lisa Deluxe. Nakita? Eyebrow. Mona Lisa Deluxe. Maro to mga sis. Inara siya kasayan gamiton ang pencil nga eyebrow. So, nakadepende po sa ginagamit. So guys, pag humanin niyo og ka ng brush, pwede mo magamit og cotton buds. Iana ninyo siya. Para katong ng lapas, kuan siya. Ulay lapas ma. Wala daw lapas. Sundang. So, maura to siya guys. Yan, atoon ra siya. So, mga sis, kaya rin yun yun. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look Maura to siya. Yan, atoon na siya kadali niya. Thank you for watching mga Inday. It's me again, Inday Rujin. Sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe to my channel mga Inday. Para updated mo, para ma-notify po mo kung na ako'y mga bag-o nga mga video. Ito na po ta sunod mga Inday. So, bye-bye. Thank you for watching to my vlog today. Thank you. Bye-bye.